Ang title sa atong jokes, "Ang Mga Sinina." Naay usa ka asawa nga nagsakit og kanser o gihatagan na lang siya og 1 ka semana sa doktor para mabuhi ning kalibutan. Naguol pag-ayo siya nga mubiya sa iyang bana nga pinakabuutan. Sa dihang duol na ang adlaw nga siya mamatay, iyang gitawag ang iyang bana, giingnan, "Sweetheart, kung ako mamatay, ako lang sa katapusang hangyoon ka nga unta dili nimo ihatag ang akong mga sinina sa bag-o nimo mapangasawa." Mitubag ang buutan nga bana, "Sweetheart, dili gyud na mahitabo nga ihatag nako ang imong mga sanina sa bag-o nakong asawa." Mitubag ang iyang asawa, "Ngano man nga di man nimo ihatag? Tungod ba kay pinangga ko nimo?" Mitubag ang buutan nga bana, "Dili, sweetheart. Dili gyud nako pwede ihatag ang imong mga sinina kay extra large man ka, small man to siya." Mga mamalandong, ayaw puksa ang usa ka butang nga dili para sa imuha.